Maayong adlaw kay Spirit, ako gyapon iyong kauban sa ato ang Parsukom sa Holy Family Parish, inubanan sa ato ang sa Archdiocese sa Davao, ang DXG 3.9 Spirit FM, uban po sa ato ang Davao Catholic Herald. Karon adlaw atong mahimabat ato ang igsoon sa pagtuo. Isa siya sa mga coordinator sa atong parokya sa Holy Family Parish, iyang hatag at pagtagad ang iyang kapugdanan diya mismo sa lector and commentators, way lain kundi si Sister Adel. Mayong adlaw. Mayong adlaw sa. Mayong adlaw kaninyong tanan Okay, so Sister Adel, unsa man ato ang mahatag o kanang obserbasyon kaganinang buntag, nasayran nato ang pipila ka mga kalihukan nga nakita nimo kaganinang buntag. Kaganinang buntag, human ang unang misa sa atong parokya, iawhag ang mga parokyano sa pagsaksi sa pag-apli sa ato ang Marian exhibit nga diri sa ato ang pavilion pahitabo. Kini agi atong padaya ko sa mga atong pagtuo. Naman tay kalihukan diha sa ato ang kinatibuk-an simbahan sa Archdiocese sa Davao. Diri usab sa amo ang parokya, amo usab ipatigayon ang among Marian exhibit aging pag sa ulog nining bulan sa Santo Rosario. Month of Rosary. Ania ang mga patron, nakita na mo ang mga patron sa mga nagkadaiya nga GKK diri sa amo ang parokya. Amo ang gipahiluna dinhi ug aduna usab sila mga history nga mabasa. Kini giawhag ang mga parokyano sa pagbisita ilang maobserbahan usab, ilang mas mailhan pa gayon ang mga patron sa mga GKK dinhi sa Holy Family Parish. Okay, daghan kay salamat. Napatay uban nga mga pangutana din ang atong mga kaigsuonan o atong mga parokyano dinhi mismo sa ato ang Holy Family Parish nga wala pa gyud nasayod no unsa ang mga kalihukan, basig makahatag ka og pipila ka mga kalihukan o agi paghatag og kanang gitawag nato papahibalo o reminder nini kalihukan sa Marian exhibit. Okay, karong tibuok semana sugod karong adlaw hangtod sa tapuson kini sa Pizza 31. Kada adlaw sa matag hapon sa alas 4:45 sa hapon adunay patigayon na Holy Rosary, adunay pag-rosaryo. Kumani ana alas 5 adunay input ipanghatag aron mas mapalawong pa ang atong pagtuo diha kang Mama Mary. Kasagaran nga mga patron dinhi sa mga GKK sa atong parokya. Ug mosunod dayon ang Santos nga misa pagka alas 6. So giawhag namo ang tanan nga mga nahisakop ng Holy Family Parish sa pagtambong dili nato ni siya ibaliwala kay kini dako kayong tabang kaya sa pagpalambos ug pagpalawom sa atong pagtuo. Okay, so isip usa ka haligi naman tawag nato diya sa to simbahan, isip isa ka lector, commentator nga coordinator. Unsa man ang ato ang last nga mensahe nga ipadayag nato nini Marian exhibit? Dako ang akong pasalamat sa among kurang paroko si Father Johnny Tabiliran sa pagtugot mahitabo kini nga kalihukan dinhi sa among parokya kay sukad nga natukod ang among parokya 21 anyos naman ang among parokya. Kani pa ang ikaduha nga nahitabo ang Marian exhibit. Nindot kini nga kalihukan kay ang among mga kabatanunan maawhag among giawhag na maka-participate niini. Hinaot nga sa maabot nga mga katuigan mapadayon namo kini. Dili lamang karon kay ikaduha pa ni sulod sa 21 ka anyos. Dako mo pasalamat kay Father Juni ug inuman sa mga lumilihok dinhi sa simbahan. Okay, so daghang kay salamat sa paghataw ug paghimamat atong kauban diya sa parokyano si Nanay Adet sa hatag siya og pipila ka mga mando o mga pulong o madungog niyo so wala pa madugay. So makausap pa daghang kay salamat sa imong adlaw karon. O mao kani si Randy Malimban para sa Parsukom sa Holy Family Parish, I Herald.
Mayong adlaw ka Spirit, ako si Randy Malimban para sa DXG 3.0 Spirit FM o agig sumada niining kalihukan karong adlaw o karon ako ang mahimamat makauban ako isa sa mga yun nato nga gitawag diha sa simbahan ug usa ka katekista sa ilahang GKK. Ato ang hatawagan og pagtagad si Sister Genevieve. Mayong hapon Sister Genevieve. Mayong hapon sa Brad Randy. Okay, so sa ato ang sumada sa kalihukan karon, kanus man kini magsugod kining gitawag nato kalihukan. Ang kining Marian exhibit sa tuang parokya Holy Family nagsugod karong adlaw Oktubre 26 2025 kung matapos kini karong Oktubre 31 2025 karong adlaw nga Biyernes. Okay, so unsa man ang atong mga kalihukan niining atong gitawag nato og Marian exhibit o agig tema usab? Ang mga adunay mga nagkalain-laing kalihukan matag adlaw diha sa tuang exhibit. Uban ang tema nga Birhen Maria makanunayong nakikuban sa mga malaumong magpapanaw padulong kang Hesus. Kunya karong adlaw giabrihan ang atuang exhibit ganinang buntag pinaagi kang Father Juni Tabiliran ang atuang Pura Paroko. Giabrihan siya pinagi sa pagkati sa ribon, adunay pag-ampo, pasiunang pag-ampo, o pag-blessing sa mga imahe sa atuang mahal nga inahan nga si Birhen Maria. Unya, ugma, adunay mga pagbuhat sa santos nga, pag-ampo sa santos nga rosaryo, o pagkahuman ana, adunay katekesis nga ipahigayon. Pagkahuman sa katekesis, aduna usab santos nga misa nga pagahimuon diri sa area kundiin gihimo ang atuang exhibit sa pavilion sa Holy Family Parish. Sumatag adlaw adunay nagkalalaing topiko. Una ang orientation ug ang tema og mahitungod sa atuang tumong niining maong Marian exhibit ug ang introduction. Then sa Martes adunay maghatag mahitbahin sa debosyon o pagtahod kang Birhen Maria nga atong inahan. Din sa Miyerkules aduna usab magisgot mahitungod sa mga hiyas sa atuang mahal nga inahan nga si Birhen Maria. O sa Huwebes adun ang hisgutan usab mao ang mga nagkalain-laing titulo ni Birhen Maria nga gipakita ug ang nagkalain-laing pagpakita niya diri sa kalibutan. Tapuson kini sa usa ka prosesyon and divine cosplay diin ang mga parokyano magsuot og kanang costume sa tuang mga santos karong Oktubre 31. Okay, so anong mga kalihukan nato nga imuhang gisgutan aging mga impormasyon ngadto sa katawhan nganong aduna makitay gitawag nato og Marian para sa kini? Kining maong kalihukan kung akong pangutan-on nindot kaayo kay pinaagi niini mahibaw-an nato, mas mahibaw-an pa nato ang mahitungod sa tumahal nga ilahan o pinaagi niini mas mamahal pa nato o mas mailhan pa nato siya kung giunsa gayud niya pagmahal ang tibuok kalibutan. Diyan sa kanunay siya naglantaw gyapon sa tuang kaayuhan isip iyang mga anak. Nindot kay siya nga activity. Especially karon panahon sa month of the Holy Rosary, so nindot gyud kaayo. Okay, so isip agig padayag sa imong paghatag og mga nganong aduna kitay mga exhibit, aduna kabay kana iyon nato nga punto o mensahe para sa atong mga igsuon nato diya sa pagtuo nga naminaw karon sa atong Sibya. Ako nagaauhag ilabi na sa mga parokyano sa Holy Family
Parish nga muanhita atong duawon ang ato ang Marian exhibit kay pinaagi niini mas mailhan pa nato ang ato ang mahal nga inahan nga si Birhen Maria pinaagi sa paglantaw sa iyahang mga imahe uban ang mga titulo niini ug aduna usab kini nga gisulat nga mga pagpaila no diha sa ilahang sama sa Birhen sa Lourdes no naay mga pagpaila nga gihimo mao na nga nindot kaayo especially ang inyong mga anak no sa mga parokyano diri nindot kayo nga inyong dadon diri sa ato ang Marian exhibit kay pinaagi niini mas mailhan pa gyud nila ang ato ang mahal nga inahan. Okay, so everyday natay mga activity so mas mapalawong pa gyud ang ato ang pagtuo sa ato ang inahan. okay, so daghang kay salamat Sister Genevieve Cuenca ang ato aptikon usab nga coordinator sa kuha na bal-an nga coordinator sa ato pre-bap o iyang gisaysay kaganina o gisum up niya ang tanahang kalihukan diri sa ato ang parokyano sa Holy Family Parish din ang Sagrada Familia. So makausap pa daghang kay salamat Sister Genevieve o ang Dios kanunay mahatag kanimo o malipayon sa pagsadya sa kasa sa kinabuhi. Salamat usab kaayo Brother Randy. Okay, ako gyapon ang iyong ang Parish Socom sa Holy Family Parish, Randy B. Malimban, I Herald.